Sunod-sunod nga nanulis ang duha ka mga tulisan sa lungsod sa Minglanilla ug Talisay City kagahapon Agosto 13. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Nakuha ng CCTV footage ang unang pagpanuli sa mga suspitsado pasado alas 12 gahapon sa Udto. Dinhi sa atubangan sa katindahan nga nahimutang sa barangay Pakig ni lungsod sa Minglanilla. Nabiktima ang duha ka lending collector o parcel rider nga misumada sa 12,000 pesos nga salapi nga nakuha sa mga suspitsado gikan sa tulo ka mga biktima. Gawa sa kwarta nakuha usab ang duha ka cellphone sa duha ka lending collector. Una na midaan naguna to sila nako kolektor duha ka buok din ako nagsunod sila. Kasi ora gitulis. Kami tuloy dito duha man sila. Ang usa gatiyo na mo armas niya ang usa mo nanguha sa kuan. Sa inyong mga gamit. Oh, pero ang katong gunit sa armas mo tiga kuha sa ko ang kwarta. Gisunod sa mga tulisan ang kan-anan nga nahimutang sa barangay San Isidro Dakbayan sa Talisay alas 2 gahapon sa hapon. Nakuha og 80,000 pesos ang nagkaunlang unta nga delivery truck driver sa kabir ug ang pahinanti niini. Samtang 4,000 pesos nga halin usab ang nakuha gikan sa usa ka delivery truck driver sa Mantika. Samtang-samda ng usa ka ride-hailing app driver human kini napusilan kay nisukol sa mga tulisan. Hinon luwas na ang kahimtang niini. Matod pa ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag, hepe sa kapulisan sa Talisay, nga daling nakasibat ang mga tulisan human makapabutos sa armas ug wala makuhai og cellphone ug salapi ang ride-hailing app driver. Ang ikaupat is ni kuan man kanang movit driver siya unya ni sukol ni pagsukol niya o ni resist. Pag una is abi nila nakuha ang iyang cellphone but then na find out ra sa iyang packets ba. Nakadawat usab og kasayuran si Maramag nga nakabiktima usab ang duha ka tulisan sa Dakbayan sa Mandawi gahapon. Hinungdan nga nakig-alayon ang kapulisan sa Mandawi ug Minglanilla sa Talisay City Police. Nagpadayon na karon ang hot pursuit operation human mailhi ang duha ka mga suspect. Nalangay ang pagresponde sa kapulisan kay wa matod pa nakapahibaw kanila ug didto na lang sila masayod sa social media. 911 mas maayo jud nga before anything else dili sa first sa social media mo report kay kuan kanang walay buhat ba i-alert dayon ang inyong kapulisan. Notado na sa based sa ilang mga cases before. Nadakpan na ni before. Nadakpan na before. Same case. Obanik Leofer Lumayag, ug Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.